Gipahibaw ang publiko nga sugod na sunod semana himuon ang census of population and housing karong weekend. Nag-ocular inspection ang mga enumerators dungan na sa pagrekorida anong pagpahibaw sa publiko. Adunay live report si Faye Marie Dumabo. Fem. Bob, Martes, sunod semana Setyembre 1, sugda na sa mga highly trained enumerators sa Philippine Statistic Authority kon PSA ang pagduaw sa kabalayan lukop and nasod kinaron sa pag-update sa ihap sa populasyon. Dinhi lang sa Central Visayas mukapin na sa 27,000 kon 20,000 ang hired enumerators. Taliwala sa pandemya, gikinahanglan nga ma-update ang populasyon sa nasod nga may usa sa imong basihan sa mga proyekto sa gobyerno. Paghatag og tabang sa nanginahanglan, pagsuta sa economic status ug daghan pa. Sa miaging mga bulan hangtod ning simanaha gihimo ang sub-sub nga training sa kapin 20,000 ka mga enumerators alang sa tibuok rehiyon. Lakip na niini ang safety ug health protocols nga subayon samtang anaa sa pandemyang nasod. Kinahanglan mo participate ta tanan wa may gipilian ni tanang tao, mabata kag matigulang, mamasuso kag unsa nakakatiguang nga diha, ma-official ka man o ma-ordinaryong tao. Nakigalayo na ang PSA sa mga lokal nga kagamhanan aron malakip sa census ang kabalayan sa mga subdivision o ang mga nagpuyo bisan kato mga ilawom sa taytayan. Busa hangyo ni Noel Raffles ang tipamaaba sa PSA 7 sa kooperasyon sa publiko. Di pa dayag hinuon og suporta ang mga LGU. Suportahan sa Dakbads Banawe o ni Mayor Jonas Cortez ang Philippine Statistics Authority labi na sa pagpahigayon sa maong census. Supervisor as an enumerator nga mo'y mukandak sa census ato na sad silang nahimamat. Magsugod ang census alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon gikan sa adlang Lunes hangtod sa Sabado. Apan mamahimong mag-census sila sa Domingo o gabi kun ang tagbalay dili available sa weekdays. Name face shield, face mask, naikalo nga tatak census ang mga naamud sa isulog na t-shirt sad nga census tatak census og dili na to binuangan, dili na to kini nga kuan lang imo i-undermine lang nato. Importante kini kay naa sa balaod pwede ba yang mapailan og case. Bob, matod ni Raffles nga katapusang gihimo ang Census of Population and Housing niadtong tuig 2015. Dinitala kini og kapin sa 100,981,000 ang populasyon sa tibuok nasod. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live report.